Yo, what's up mga kapobre, may adlaw, may hapon. Abot na tas balay mga kapobre. Mga po kuman itong ilis. Karon namayad ta sa itong utang. Itong kubra kay ano naman. Mayroon tag kubra, bahin-bahin na sa utang itong utang. Bayad sa ko ganiha sa utang dito sa kuan. Trabahoan nga 1-4. Ako tag utang paita na si snack ko Karon nabi utang sa kong silingan. 225. Ya, bayaranan sa to. Napag utang baboy 280. Bayaranan gihapon. So ako pag budget aning ano 4,700 na itong kubra. Utang na sa balik. Sige lang. Utang lang hapon ta basta ayar bahog utang bayad. Ya, magbayad ako. Diha lang sa mo ha. Tan-aw naman ako. Tutukin yung pala utang anong. A few moments later. Ayo. Bayad niya ko. Sila to 80 no? Oh, sing-singan. Wala lagi. Balik dito, wash your face. Wata sukli mga pobre. Amat kay ha. Domingo pila. Isa. Di lang ko mukuha sa ay. Yan man. Ay, daghag utang. Sige, salamat ha. Oh. Okay mga kapobre, human na tagbayad. Ito bayaran. 2.5 na lang. 2.5 siguro to kapin. Ano yung mabilin? Utang na saan? Ay ta. Ko kay mahay ang sigarilyo. Namay tabako, boy. Oh, tabako glumboy day. Wa nay lakaw-lakaw ni sila ma-prisma. Okay mga kapobre, human tagpalit og lumboy muli ang tas balay. Sa payag di ay payag. Okay mga kapobre, naabot na ta sa itong balay. Ngit-ngit kayo mga kapobre. Ito sa pasigaon ang solar. Siga na siya. Ato ko nang hag-plus be. Ngit pagjutay. Hindi kayo yung hayag. Pagbuhat sa ito sa katong kuan mga kapobre. Itong utangan na mga bugas. Pamangabli. Pumigilakaw ang tindiro. Wata kay natin beran itong 2.5. Stila no, pila lang ka na pang gasolina na ito ang kabuangan. Utang sa tag-utro. Kinabuhi sa pobre mga kapobre. Utang, bayad, utang. Maglungag sa ta mga kapobre kay may tao dre, ang tao dre murag tuwa siyang mama siguro susuroy da susuros bata lungag sa ta. Saan itong para paypay ni?
What's up mga kapobre, may gabi nakaluto na tag kanon niya. Nakaluto na sa tag sudaan. Luto tag miswa. Miswa og itlog. Sago lang man. Nya karon magbayad ta sa tong utang dito sa amo, kuhanan og mga basta dito sa among utanganan. Abay siya kay mga tuta.